Oy, pastor. Uy. Pwede madisturbo sa kanako, pastor? Oh, pwede kayo brother, sa may ato brother. Na ako'y pangutana, pastor ba? Oh. Nga, tinuod ba ko nun ang purgatorio, pastor? Kay ilam kung nang gidoktrina sa mga Katoliko, na ba ko nung mabasa sa Biblia? Tinuod ba na, Parte pastor? sa purgatorio, pagpangwarta mo na. Ay, pagpangortar, pastor, Pagpangilad na siya sa mga inosente na to nga mga kaigsunan. Kaya wala gid tayo mabasa sa Biblia nga adunay purgatorio kay dili man gud negosyo ang kaluwasan, brother. Oo niya, nag-ingon diya sa Roma 6:23. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang hatag nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga naa sa atong Ginoong Kristo. So gasa lang ug hatag lang diay. Yeah. Muna nga walay purgatorio. Asa man day padulong ang tao ay nagkamatay, pastor, kung tayo gamay ra kunog sala agto mo kunog purgatorio, tinuod na, pastor, nga ang bayad sa gamay sala agtos agtos purgatorio? Ay dako kay nang baka kog limbong na kay ang gingon sa Biblia magod. Katong dunay usa ka tawo nga nangutana ni Kristo Jesus ba? Nga Jesus asa padulong ang usa ka tawo kun siya mubiya na nining kalibutan na. So dunay pobre nga si Lazaro ug ang dato sa Lucas 16:19. Oo nga ang pobre nga si Lazaro, no, pagkading namatay siya didto siya sa kiliran ni Abraham. Unya ang dato nga namatay usab didto siya sa Hades ug imong i-search ang Hades mo na siya ang linaw nga kalayo o